Nga balik ko na ko ang duha ka punto. Una, ang wa pagtunga ni Sara Duterte diha sa House Committee on Justice wa mapasabot nga guilty siya. Napasabot lang ni nga wise ang iya mga abogado, clever ang iya mahigalang depensa, kasabot sila kanus a mahigala kanus a ka makig-argue kanus adili. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Atong balikan mga sukid di paminaw ning atong hisgutanan. Now, so sa unang punto nga si Sara wa mo to nga mahigala sa House Committee on Justice. Ato lang klarohon mga sukid di paminaw kay ang limens manggod mga higala wa kay isla mahibaw nga ala wa mo to nga. Unya padakon na dayon mga kaigsoong istorya nga wala guilty na kay wa mo to nga. Kana mga higala nga stage. Nitubag Sara Ansel ad kautelam ila i-evaluate tanaw nila mahigala wa sa kauyon sa tubag di i-resolve nila mga higala doon ay probable cause. Uwa mo ito nga Sara, waiver na sa side mahigalang Sara Duterte. At is gitagaan sa mahigalang opportunity, gi-follow ang due process. O di sa mo ito nga, iya ka ng opsyon. Iya ng prerogative. O dili sa mo ito nga, personally dito mga sukid di paminaw. Sa may tabo na, i-resolve mahigala sa House Committee on Justice, waiver sa part mahigalang Sara Duterte. Kaya kay waiver man, kung tanaw nila doon na gusto probable cause di, sunod nga, ato na sa sunod nga stage. Kaya ang doon ay power to initiate impeachment ang lower house man. But ang mo trial ana, ang magpahigayon ng trial ang Senate naman, kay mahimo man sa impeachment court. O sila may mapahigayon sa trial. Mo ni mahigalay mahimong sitwasyon. So kanang wa pagtunga ni Sara Duterte sa House Committee on Justice, iya ka ng kabahin, iya ka ng prerogative, iya ka ng kabahin sa strategy, tungod kay ang trial lawyer nga naminaw na to karon, o ikaw mo ibugado, butang imong try to put yourself in the shoes of Sara's lawyer. Ikaw may bugadong Sara, ikaw may gihire. Dili na ka mo usik dihan dapita. Kasabot na pagkabisa pag yag-yag ni mo tanan argument siya, iyag-yag ni mo tanan ebidensya na nagbuting ana wa kay daganang gyapon. Kay numbers game na. Kita ka ba yung latan ko ka diha? Lamagkag ang buto mahigala pa yung sufficient inform o usara ka buto mahigala ang kontra. Sa paglaom ni mo ana, wa kay chance sufficient in substance o one vote lang yapon mahigala ang kontra. Sila tanan, 50 kapin ka mga congressmen, ba? Sufficient informed sila, sufficient substance. So tanan, mabasa na nimo ba? Mabasa na nimo nga, watay daganan rin napita, di ta mag-usik kong oras diha, di ta mag-usik kong resources diha, di ta mag-usik sa atong arguments, di ta mag-usik sa pag-expose sa atong mga evidences nga naapaan nga level. Straight to the point. Part na sa strategist lawyer. Kaya mo, yag-yag ni mo tanan do, arguments diha, yag-yag ni mo tanan diha nga mga evidences. Una, mabantayan na nila tanan. So, isip kabahin sa Defense Council ka ng mga naadiha. Daghan ko ng mga Defense Council, mga laki sa mga tawhan ng ipanguha. Di, plus kini pang mga amigo mahigala ni VP Sara nga way appeal sa team. Daghan pang mga laki diha. Moingon gito nga, dili na ta. Ang mga tikpaniid mahigala kasabot man. Nga wa tay chance diha. Mobita to predictable ni congressman. So, ayaw na dili na ka diha. Mapugos kag atubang anaon niya ngadto na sa Senate. But dili gihapon mahigala nga iatubang si Sara dito sa impeachment ngadto sa Senate. Ang mahitabo ana option gyapon niya kay makaviolate lagi ka sa self-incrimination kung imo na mahigalang ipugos, no? Mao na mahitabo mga sukid tigpaminaw. Discretion gyapon sa Defense Council kung ilang i-present sa witness stand si Sara or dili. Mo na mahitabo dito sa Senate.
Because ang duna mga higalay problema pag-prove kung duna ba mga higalay ebidensya. Ang burden of proof naman nila, naman sa prosecution. Ang imo sa defense, ang imo diha mga higala makakita man lang ka diha og doubt na napita. So kining diha sa lower house ang wa pagtunga ni Sara so dili siya big deal. Dili siya big deal. Bisan gani ngadto sa Senate, inig-impeachment sa Senate og di mo tunga si Sara dito, of course ang mga abogado mo tunga gyud. But og dili mahigala i-present si Sara at the option kana sa iya mga lawyers kung ato bang ibutang sa witness stand or dili. Kay ang technical mo gud napita mga higala ang self-incrimination. Kung ang abogado ni Sara mubutang niya sa witness stand, automatic open nga mo testify sa mahigala sa iyang kabahin, then open siya for cross-examination. But kung dili sa ibutang, dili siya mapugos. Kay dili man mga higala, pwede ang usa ka tawo nga pugson pag-testify sa iyang kaugalingon. Straight to the point. Mo na may tabo. So, ang wa pagtunga ni Sara diha mahigala sa House Committee on Justice dili siya mga kagalaan big deal. Usa sa kapart sa strategy sa defense o prerogative kana sa part mahigala sa respondent nga mao si Sara Duterte. Straight to the point. Unya kini ni ang tan-aw po ni mahigala sa defense wa kay chance din napitay nig buting wa ka bisa pag mangugat pa ka. Daayaw na lang. Mausik na imong argumento diha. So kanang mo una, ikaduha. Kining mag-trial pa sila pit sa Marso 25. March 25 sunod lang trial April 14. Igo-igo makahumang pamalandong sa Holy Week siguro. Ato niagi kato katawa ha. Para maibaw-an ba nga unsa dining ani nga proceedings. Mag-trial pa sa April 14, April 29, April 22, April 29. Na nisupak ang mga abogado mahigala nga dili man sila maoy legal team ni Sara no. Kaya sa Sekwan katong ngadtong Supreme Court mga friends niya ni. At to Supreme Court ilang gi-question mga higala kining mini trial nga nahitabo sa House Committee on Justice. Straight to the point. Ilang gi-question kay nga naman ug maghimo po mo mini trial diha sa tupa wa pa mo magkakuha probable cause santo doon. Ug dunay probable cause di proceed na sa next step. Kaya ang trial to sa Senate man. Umuingon ka mahigala nga imo mga kahigala ang isumo na mga bangko dinha. Adi, let the Senate impeachment court do that. Kay maghimo ni mga higala impeachment mini trial. Paabot to Supreme Court, malangan tagsamot ani. Pag abot Supreme Court, i-evaluate po ni Supreme Court mahigala. At mahibaw na po unsay decision Supreme Court labot ani. Kay ang duna mga higalay power pag-try mga kagalan ng Senate naman. Nya kini mga higalang hitabua, mag-trial na po na sila una pa mga kagalan ilaygay mayo. Nagpasabot na hinuon mga taong duda nga fishing expedition doon inyo da gyud. Wa pa mo ebidensyahan to doon. Kung doon na ng ebidensya, total probable cause na may gikinahanglan, balik ko na kasama sa Piskaliya, inig file sa kaso nas Piskaliya, tanaw sa Piskal, wa mahigalay probable cause, pwede i-dismiss na dayon. Pag naay probable cause, tanaw na doon na mahigalay basyanan, o patubagon kontra, submit counter affidavit. Pag nanang affidavit, counter affidavit, pwede na gayo, tanaw na probable cause, okay. File na ang kaso. Ngadto sa korte. Nan kung tanaw kinahanglan mahigalag clarificatory hearing, okay. Conduct clarificatory hearing. Pero dili mini trial. Dili mini trial. Kay dili man probable cause na may mong kuhaon. Sa to pa kung maghimo mong mini trial, hantod karon di wa pa di probable cause. Mosamot dudas mawa gyud. Fishing expedition gihimo. No? Kana magud mahigalang pagsumpina ana mga bangko. Unya na let the court do that. So sa inyong level, proceed na nga to sa sunod step. Pero kini mga higala, tanaw nila ba? Ilan yung palihaon ni Gigi Marbinay nga, dili pala na sa lower house yan, mabugbog ba? Kaya as of now, magod, wala maka-esquabble ang impeachment. Batok ni Vice President Sara Duterte. Wala maka-esquabble. Kaya kana magod bang higala ang impeachment, unta lagi, para ba ang mga tao, ang mga senador, di maglisod og butar, pag-convict. Kinahanglan yun niya, kana bang napa sa lower house, inigkuan na bitaw, kabantay mo mga higala nga,
para atong kang kwan, katong kang irap. Dili pa lang daan sa investigation sa Legislative Department pa lang daan. Wa naga umido ng mga tao, kurakot day. Kurakot is irap na pag submit na nga to mga higala nga sugod na trial, wa naga gauros-uros na ang feelings mga tao nga kuan na gina, kurakot gina. Karon wa man maka-squabble, wa man mga higala makatandog. Kay katong ilang unang gibuhat katong Quadcom, mao ta to day. Ang Quadcom, banat-banatan sarab maayo. Pag banat-banat ato mahigala mo na to nga impeachment ay sunod suswa man magsilbi. Napaong man mahigalang Quadcom. So karon giusban ining Committee on Justice. Tuyo ani mahigala pag kuan gyud, pag-uyog nga maka-create ba mga kahigalaan og gamay ba nga at least ang mga tao, mga sugitig paminaw mingon la. Kuan na gyud. Kini ni ang nanagyud sad ani gyud sara na. Aron nga di po maglisod ang mga senador o niya og boto. So sama ni mahigala sa ilang himuon kang Gijo Marbinay na lahi man sa araw man madutli mga sukitig paminaw. Straight to the point. Katos Binay kanya to imbisigaran di sa committee level pa lang di sa House of Representatives pag imbisigaran Binay ang iyang rating na namog ka ubos. Ubos. Bersara mahigala ang Quadcom. Wa man yun, wa matandog. Hangtod doon, si Sara Duterte mao gyapon mahigali pinakataas og rating. Kana istorya tag tinuod kanang realistic ba lang istorya. Straight to the point. So katong first round nga Quadcom, upat ka komitiba mahigala nga nag-imbisigar, wa magsilbi. Wa matandog ang rating mahigala ni Sara. So karon kini na pod. Nana sa committee level, sa House Committee on Justice. Ang daan na may probable cause. Di editso na nito sa sunod level. Ito sa plenary, pabutuhan sa plenary na amang gyapon na mga higalay. Ma-appeal magina dito mga sukitig paminaw kay daghan man ang mga congressman, dali man nakuha ng 106 votes para maditso na Senate. Ngadto na sa Senate, adto na isupina sa Senate ang mga bangko. Kung gusto gyud mo nga inana may tabo. Although doon na pa na yung mga lalisonon dito because doon na may bank secrecy law, pero let the Senate Impeachment Court do that. Dili mahigala karon palandaan sa House Committee on Justice. Maklaro na hinoon nga hantod doon wa pay probable cause na silang nakitaan. Inato lang ning agi katawa-katawa kay mama ni mga higalay mahimong kuan na. Di man kinahanglan nga trial pag kag maayo diha man dapita may man og kamay man mo decide og guilty ba o dili guilty. Inyong ipahigayon ang mini trial nga probable cause na inyong kuhaon. So mo ni mga higalay kini ni ang mahitabo mga sukintig paminaw, no? Nya mahitabo ini ron ang iyang mga lawyers may ganun sa Supreme Court. Malagmit malangan na hinutag samot aning kalakiha. Kay malagmit mateknikal na po hining kalakiha hinoon. Straight to the point. Kay sa ako nang ingon mga kaigsunan bisag kinsa nga trial lawyer. Kan trial lawyer gyud suito gyud mahigala sa kanang dito gus korte kana bang kumbati gus korte ba? Ikaw abogado sara mo ingon gyud ka di narta mag-usik og oras na sa lower house sa House Committee on Justice kay wa man gitay dag-anan diha inigbuting na bisa pag ilatad nimo tanan ebidensya. Bisag ilatad nimo tanan arguments. Di na mausab ng mga congressmen. Wa tay chance adto Senate at least natay chance. Ngano man kana mga senador bisan pa man sa pressure manimbang-timbang na sila mga higala kay madaot unya ang ilang political career. Straight to the point. Sumo kini mga sukitig paminaw nga balikon ako ang duha ka punto. Una ang wa pagtunga ni Sara Duterte diha sa House Committee on Justice wa mapasabot nga guilty siya. Napasabot lang ni nga wise ang iya mga abogado, clever ang iya mahigalang depensa, kasabot sila kanus a mahigala kanus a ka makig-argue kanus a dili. Nganam ni ana nga stage dili kinahanglan mo pagawas kasi mong arguments. Dili kinahanglan niya mo pagawas kasi mga ebidensya. Strategy ka na sa depensa. So, even og moabot pa sa Senate Impeachment Court, og dili mo tunga si Sara dito, mo tunga iya mga abogado, ilagya po na nga discretion, prerogative ng Sara, nga dili niya ma-violate, mga kagilan dili ma-violate dito sa Senate, ang iyang rights against self-incrimination. Straight to the point. Batong mo decide ang mga lawyers kay butang siya sa witness stand, open siya for cross-examination. Straight to the point. Mo na mahitabo mga sukitig paminaw. So
Ibalikon ko kanang wa pagtunga dili big deal. Part na sa iyang estratehiya. Part na sa iyang strategy. Ikaduha kining mini trial ko sinable sa gini, kay magduda na yung mga tawa paprababul ko sa doon. Fishing expedition na lang gihimo hangtod doon. Wa pa kakitag probable ko, sayo naman ang probable ko si mong pangitaon. Di man na sa mahigala pareha sa mo hatag kag ebidensya nga ang quantum of evidence beyond reasonable doubt dili pa man. Dili pa man na hearing, na pa man na sa inyong level. Napasabot ni nga ngita ko sa pamaagi mahigala nga maka squabble ba. Kay hantod karon mga sugid ti pamilya duha matandog pa si Sara Duterte mga higala ining maong mga proceedings nga ginahimo karon.